and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Sige! Dili man ko makikaway. Buhi ilang ninyo siya kay alkansi man siya. Siya lang usa. Unya daghan mo. 5 mo kabuok o. Dili man na fair. My mommy said life is not fair. O bitaw. Pero ingon man sadang akong lulo nga way mo daog-daog kun way magpadaog-daog. Taghanan sa ninyong istorya diha, oy! Bugnuan na sila, girl! Aron mabuhi anak ko nila! Go! Ay, dili lang uy. Istoryahon lang gud ni nato. Buhiin na lang na siya uy. Classmate bitaw ta ninyo. Di na lang ta mag-away. Mag-away kita kay milaban man ka. Bag-o pag ganit mo din mga haod na kay mo. Agay! Ayaw bilang akong buhok! Agay! Ayaw uy, kaya! Uy! Agay! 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 Kabago pa lang nimo sa eskwelahan. Nakakita na kag-away. Dili kay away lang. Bugno pa gyud. Kano sa ka lang nagkataon og ingon ni Ana, ha? Sorry, Lo. Di man ako'y nanguna. Igo ramang kung milapan atong usa ka papay nga ilang gitapangan. Katumang nanguna ang usa. Unya, gipugno sad sa usa ang usa. Unya, gibawas ko sa usa. Gusto na. Ay, naghanagin ang usa nimo. Pulos usa. Basta wa ko makauyon si mong gibuhat. Maikog ta ni Madam Anita ini. Gipatawag mi sa principal's office ugma tungod sa inyong gibuhat. Sa sunod, di ko gustong mausap pa niya. Oo, Lo. Pero, Wa na'y pero Abigail. Wa na'y sunod pa nga sama nining hitabuha. Nikasabot. oo, Lo. Abi! Oy, Abi! si Andy man rin. Andy, kadiyot lang. Manaog na ko. Naalagi ka. Bago abot. Wa pa magani ko kay Liso. Sige lagi ka. Gilahos makughatod ni Lolo dinhi sa amo. Nya, kumusta man ang first day nimo dito sa new school nimo? La? Noon sa man ni. Ayay, ayaw hikap pa ba? Ano naman kayo samad? Kinaurasan ha? Ano? Dagan lagi si mong liog og bukton. Oh, nasa sa kilid si mong naong. Ano mo na? Kita kog bugno. Unsa? Diin man. Dito sa kong gibalhinan. Nasuko man tong gibadlong nako nga nangaway sa usa ka student nga transferee. Nga iyang kong gibugno. Laing sad kaayo, mapatara ra ko, sakit man. Nibawsat ko. Ana, gid. Bawas, gid. Pero nasuko man si Lolo. Kay mi bawas ka? Kay kita kog away sa kabag-o pa kuno nako dito. Unya, gipatawag man sila ni Madam. Ipatawag sila sa principal's office ugma. Lo, patay. Kaundangon na hinuon ko. Ay, uy! Unsa ni mo ka-doktor kung mundang ka? Di man ko ganahan dito, uy. Lahi ra kay dito sa tong eskwelahan sa una. Wa ko makakita sukad og bugno. Karon na hinuon ko kasuway. Suko man gani kaayo si Lolo. Aw, anyuan na si lolo ni mo nga, mubalik nga ka sa atong eskwelahan. Di man siya masukot. Lain na gyud dito, uy. Mga arte kaayo ang mga estudyante. Di ko ganahan. Unsaon kami sa principal's office ug maani no? Hatlok na hinuon ko. Thank you, Gwyneth, for the favor. May tungkol sa project ninyo sa bagong grandstand. Ayaw na ka problema ni Ana. Ay, na ka na problema ha. It's settled.
Oh, thank you, Anita. I know I can always count on you. Of course. So, dili na ko magdugay. Mubalik pa ko sa ospital. Ay, tuod. Kumusta lang ko sa akong kinugos. Kang Dana. I hope nga okay na siya. Yes. Thankfully, yes. Makagawas na siya karong adlaw. Og sa sunod adlaw, kung makahimo na siya, mubalik na siya sa ihang klase. Oh, well, that's a good news. Okay, dili na kami magdugay. Thank you. You're welcome. Makasud na siyang klase ang imong scholar. Oh, sige, sige. Dali na kamo, Juan, Abigail. Manggawas na kita gikan dinhi sa principal's office. Dali na, dali na. Olo, Ma'am, ako na mangayog balik kong pasahilo alang sa akong apo, ha? Sukad. Karon pa gyud siya makakita og away. Nakasabot ko nga natural lang sa mga bata nga makakita og away. Ug base sa iyang gisulti og diadtong usa ka bata, wa siya sa. But I do hope nga dili na kini mausab pa, Juan. Dili ko gusto huna-hunaon nga nasayop di ay ko sa akong pagtuo nga usa ka maayong ehemplo ang imong apo sa akong apo. Sud na sa inyong room. Lakaw na. Nagpaabutan ako si Madam sa parking lot. Lo, Timan ang gisulti ni Madam nimo, ha? Alikay kutob sa imong mahimo sa kagubot, Abigail. Olo, Lakaw na. Kay mo adto na ko. Aray na ko. bahala na. Musuod na ko. Good morning, ma'am. Come in. Dito kasluyo nga bahin, Abigail. Thank you, ma'am. Oh, ay. Lain na tinanawan sa ko na kontra kahapon, wey. Bahala na. Muagi ko. Agay! Oh, Abigail, o say nahitabo? ila kong... ma'am. To your seat now. Be careful next time. Yes, ma'am. Oh. Ako? Here. Dili ka sa akong tupad. Tupad ta? I just said it, diba? Like to. I changed my mind. Ganahan ako makiktapat nimo. Febby, by the way. Abigail? Is it na? Ay, sige. Oh. There you go. You are my friend na from now on. Ug, I am such a jealous friend. So, dili ko gusto nga may ikauban kang lain nga amika or amiko. Gusto ko, ako lang. Ha? Hoy! Ha? Feb, dili man na mahimo. What's dili mahimo? Nga kita ra? Like ganahan ka kadaghan ta? Should we recruit? Ha? Recruit? Yeah, recruit. We'll recruit girl to be on our side. Kuan man gud, Fepi. Naman ko'y kaupan dinhi. Daan na siya nga estudyante dinhi. Wa pa lang siya kay napaman siya sa ospital. Pero muskuwal naman siya sa sunod. Okay, fine. That would be enough. So, tulo na unya ta. Is she pretty? Ha? And never mind. Kung rich siya, it's fine. Pepe, Abigail. Spoiler. Okay, let's sit here.
Pwede naman ko sa room mo kaon. Nagbaon man ko. Nagbaon ka? Ew! That's bugnaw na. That's the gross to eat. Sige na, ako na bahala. Ayaw nag-ipagawa sa imahang baon. Come, mag-order na ta. Ha? Let's go. Follow me. Oh. Hala, mag-order ko no, mi. Patay. Wabaya ko'y kwarta. Kay gipabawnan man ko ni Lolo. Unsa ko naman ni nako ron. Mugawas na lang ka ko din sa kantino. Biyaan na lang ka nako si Febby dinino. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!